Bay, saan mo ng kahoy, bay? Isugnod? Ang sa ilunod. Ha? Isugnod. Pasagad ra kag ibod-ibod. May buang. Sa man eh? Ha? Kaning kahoy bay ako manggod ning ikuha. Ano imo man ning gikuha? Ako man ang gitapok diri ngano imo man po nang gikuha? Umuha dahil eh? Unsay man eh? Akong giingon, kaning kahoy, imuha ba dahil eh? Unsay man eh? Ha, may... Dili man gud ni man na kay man dai dia. Giatay unsa gay man eh? Wa man ko gayog man eh. Pamuadto na ko. Ako am na bay. Ayo dadala bay. Butang na bay ako am na. Huwag mo akong hawakan! Unsay kawatan? Dili mo ko kawatan. Ako man ning kahoy mo dai ning ako ada ning kawaton ako man na. Dili mo mo. Kahoy, dirakan, ana, yaawa. Nang luwa. Wala, pasagad mala mo istorya. Nang luwa kuno ko wala man good. Sagad eh. Idong, taga-asa man ka? At taga-ator ako. Salamat. Loh, buang. Bungula to hana. Unsay kawatana? Pasagad lamang kakuha man ning kahoy. Normal gyud. Gagi. Kisa man yung bataan ning malipayon makayo. Pakuyawan be. Wah! Bungol man itong pantasmaha to di ay.